Hello mga ka-listeners, mga ka-followers, mayong adlaw, mayong gabi ka natong tanan no? Kumusta? O karon din no atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Sa dili pa din no akong basahon ni na pipila nga nag-comment. Shout out dai ko no kang Romana Virtuala. Shout out da idol. Salamat kayo sa pagpaminaw no. Salamat sa another drama idol. Thank you kayo no. Romana Virtuala o kang James Savero. Salamat kayo idol no sa pagpaminaw. O kang shout out dai ko no kang Mami Bisdak. Shout out da idol sa Madina, Saudi Arabia. Salamat kayo no. O kang DJ Jan. DJ Jan Lloyd Official. Hi idol, maayong adlaw kanimo idol, gwapo. Salamat kayo no sa pagpaminaw no. DJ Jan, amping sa diha ano idol. Thank you kayo no sa pagpaminaw. O kang Isa Alcosaybi. Hello admin Jejelex og dili inadlaw kay bitin ginagmayra. Mas maayo ang tinag-as. Salamat sa sumpay. Thank you kayo no. Isa Alcosaybi. Salamat kayo no sa pagpaminaw. O kang Lane Sevmin. Thank you kayo idol sir. Salamat sa pagpaminaw no. Lane Sevmin. O kang Jim Sabiro gyapon no na siya comment para nako mas ganahan ko nga dili inadlaw ang pag-upload sa drama. Mas lalong makabitin kung mugbo ra kaayo nindot og tinag-as. Salamat kayo no. James Sabiro, thank you kayo sa pagpaminaw no. O kang Ami Alexander din no from Atlanta, Georgia. Salamat kayo sa pagpaminaw. Bayno, di ta maglangan. Ang laing sumpay ning sugilano na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Katkato ang langit. Dakop siya sa mga kaba-kaba sa gawin. Mas kang milagroha yun. Bi, akong videohan, Bi. Makapusta magkakugluto ining kalakiha. Murag mudaog tingali ko. Uy, hala. Huwag mo na siya magtanaw sa iyang giagian. Mapandol mo gina siya rin ba? Bi, ganun ako, Bi. Ma'am! Mapandol ka! Ay, sakit. Tanga! Ganun ako may napandol. Ang ako ba nang taplano nga, isave siya. Pinasalita ba nga? Sawon sa hawag ang girl. Kanang padung ng pagkatumba. Ako naman hinuo ng nasukamod. Itawag pa kong tanga. Askang! Mauday nga na kay mga pango sa tuhod ug bukton. Ocho, kaya ako manggiputiktahan ang akong naong. Maurob niya ako puhunan. Ha? Anong puhunan man imong naong? Umabot ba yun yung idol imong pag-umangkon, Cho? Dahil nagkatawa. Ganun nga, nag-expect kong mukatawa ka, waka mukatawa. Karoon hinuon, katawa na ka. Katawanan dahil nga, mahimo kong umabot nga ito. Nakatawa lang ko ba, kaya waman ko magtuo. Nga nangandoy kabaday nga ingon ana. Someday gamit sa kong pagkanta-kanta, tiyo. Ako nang pahimuslan po kun, uy. Nya, usaon man nimo pagkahimong idol ana, nga niara magadinis mansyon. Nagpaabot pa man kong maing higayon, Jo. Inig-abot unya ng higayon na. Mauna na. Sige. Good luck. If I had shown what you really meant to me, maybe then you'd still be a part of me. I was wrong not to let you know this feeling that's hard for me to show. Wow. Yes! Kini. Igo gid kayo ning lyrics ining I Need You Back. Mao na gini.
Igo yung kini sila ni. Ako sa nagpartison kay, di ba kayo familiar na ko? O kung makuha na unya rin ako na dining kanta-kantahon samtang mamisbis sa mga tanom. Tuyoon ginako ka ng naa silang duha si Tiyo ug si Ma'am Violeta. Murag mauna ning saktong panahon ay si Ma'am Violeta nasa balkonahe. Sa iyang kwarto, nag-scroll sa iyang cellphone. Ug si Tiyo nasa unahan at panggit sa balkonahe. Kay bawag nag-unsa sa na siya na. Kay di kayo maklaro sa kong POV, point of view. Okay, sugdalan ako ang harana nga padungdungog. Hayag-hayag na kinsa responsable sa pagpamusil din ni atong unang simana. Pahalag mo gasto kog dako. Basta maseto lang gid ni. I need you back. I need you here to guide me. Please come back. You're the only one who's ever loved me. I need you back. Let's start all over again. Share the love you had. Hold me then. Oh, For me then. Oh, Before I go, I just gotta let you know you're the only one who can make me happy again. Need you back. Let's start all over again. Share the love you had for me then. Oh yeah. bantayan ang tubig niyo, oh. Usik na kina. Wala. Niipikto akong kanta. Wala sa balkonahe si Ma'am Violeta. Nahangan silang duha. Yes! Ni-success ko! Murag, wagid ko masayop sa kong pangagpasa. O epektibo gid ang akong gikanta. Lumon kay si Tio Mike, sukad ganinang buntag. O wa ko magkabantay nga ipatawag sa ni Ma'am Violeta karong adlaw. Wara man untay kada taod-taod ipatawag mo na siyang ma'am. Pero karon, wag ko magkabantay. Mingaw as in mingaw gyud. Wa na. Klaro ni gyud kay ni ba? Usa pa ganito akong ikanta. Pero naigo na sila. Uspan pag din ako. Mangita na sa kong laing kanta nga makaigo nila. ang bisit nga hardinero ay. Nagtanga na sa siyang trabaho. Karon ka lang. Ako sa ning hutton ang akong giinom. Althea! Oh, ma'am? Oh, ma'am, naalagay ka diha. Wa ko kabantay nimo. Pero nakakita ko sa imong gibuhat. Wa man to na ko tuyo ang maigo siya. Huh? O makagpagyog ka? Nga nakakita man ko? Oh, Nausa ka naman, Althea. Dili ka bigihapon mag-usab ang imong batasan. Wa ka gid mo tagam nga hapit ang mga matay tungod anang imong taras. Sobra ka na, ha? Sobra ka na! Sobra na ng bayhana, Choy. Nagtrabaho na ko. Nag-trim na ko sa mga Bermuda. Ilapay mo nugog. Nilumpi nga basiyo nga lata sa kuna. Resign ka? Dili, uy. Oh,
Abi na ko mo resign ka. Wa mo gumingon nga resign ko, Chok. Aw, ingon manggod ka nga sobra na si Ma'am Althea. Aw, niingon lang ko. Pero, di ko resign. Sige. I-cold compress lang ng imong bukol. Tanawa ko na, Chok. Wala ko na kong check. Wa ba masamad? Murag hapdos man. Be. Oh, Oh, naisamad, Chok? naay gamay. Lawgawak, Joy. What lang kay magkuha kog betadine. Ay! Ay, sorry ma'am. Sorry gyud kayo, wako kabantay nga na ka ma'am. Okay ra. Wala problema. Kumusta sa Bimbo? Okay ra ko, ma'am. Gikilig ra ko ninyo. Nasamad ka? Gamay ra kay, ma'am. Magkuha bitaw kog betadine ma'am. Dadaan na lang ang medicine box kay kinahanglan pa man i-cleanse ang iyang saman sa di pabutangan og betadine. Pagpakuha na lang sa dog ice cubes para ma-cold compress ni after matambalan. Sigurado man gid nga nabukol. Okay ma'am. Ma'am, ikugan ako ni mo, ma'am, eh. Niari man jud ka. Bimbo, ako na yung mga og dispensa sa gibuhat ni Althea. Okay ra gid, ma'am, eh. Wala sa tingali to niya tuyo, ah. Gituyo man uwa. Nakasa siya ni. Pero okay ra gid ko, ma'am. Okay ra. Wala gid problema. Gamay ra kay ni. Wala ni kabut sa tinae. Buotan ka sabyo di ay, Bimbo. Liwat ka sa imong uyuan. Naa ka na di ay, Mike? Sige na. Atiman na si Bimbo. Okay ma'am. Sige. Biyaan ta na mo. Sige ma'am. Thank you, ma'am. Lingkod din po. Ay. Ano ka? What, Joy? What? Ay, luhag. Hindi mo ko magkapagod, eh. Gusto mo ko magkatawag. Kusog ka ng dang sakit. Sakit? Di man, Chok. Gilok ra. Ay! Makalagot ka kitong tawhana da. Nakasaba na lang hinuon ko ni Mami. Kuwang pato akong gibuhat niya. Hilas kaayo. Pareho lang sa iyang uyuan. Mga hilas. Nagsali kay mo dapig si Mami nila. Asa raman mo ba? Makabaw sa gyud ko ninyo. Si Lance. Hello, Lance? Kumusta naman ka? Murag piniriso. Pwede mag-video call lang ta? Nag-miss naman ko ka. Saba diha. Namakakman ka. Nganong mamiss man ko ni mo nga doon na naman kay girlfriend? Di mangod ko seryoso niya. Pwede rin ako siya buwagan tayon. Sure, uy? Labi. Kung sugton lang ko ni mo ay. Ako lagi siyang buwagan tayon. Nganong sugton man ti ka nga wa man ka manguyab na ako. Althea? Mom! Ang pinang akong cellphone, Mami! Ikaw ha? Dili gyud di ay ka makasabot. Ang pinang akong cellphone ba? Ang pinang, Mom! Nanobra ka na! I hate you! I hate you! Nano bang ingon ining man ang akong anak? Nano man? Ma'am? Mike, Okay ra ka ma'am? okay ra. Okay ra ko. Nera ang lista sa mga taga-farm ma'am. Ngayon mo gipangayo. Okay. Salamat, Mike. Ah, Balik na sa imong trabaho, Mike. okay ma'am. Naibaw ko nga may bugat siyang problema. Nga gida. Pero wa ko'y katungod sa pagpangutanag unsa. Wa ko'y katungod. Wa. Kisa insulti ni mo? Mga katabang, murag si Rosa matingal ito'y nakadungog yun nga si Lance ang kaistorya ni Ma'am Althea sa cellphone. Pero naputol kay giulog ni Ma'am Violeta. Maud ito. Nga, unsa, Chok?
nga nag-away sila. Animal na sa gid atong dance, pagkaag na ang tuhan na, Di na to sila magkakontak kay Gimbergo naman ni Ma'am Violeta. Ang cellphone ni Ma'am Altia. Pero, Cho, if there's a will, there's a way. Ha? Sige na ba? Pagamit ako sa mong cellphone ba? Ay, ma'am, pasensyahin na lang yun. Pero, gibauran magudning mami ni mo. O kung masakpan me, papawaon man me. Nagkinahanglan pa tawang trabaho, ma. Tagaan di kag kwarta. Daghan ko kwarta. Mas daghan kaysa ako? Excuse ninyo, ma'am? Nagtuo kang mapalit nimo ang mga katabang? Dagko silang sweldo, Altea. Dagko pa kaysa mga ordinaryong empleyado sa syudad. Di ba nga nangutana ka? Nga nung sobra rakad ako ang sweldo nga akong gihatag nila? Nakakita ka na sa tubag karon lang, Joy. Aron akong makuha ang ilang loyalty. Nakasabot ka na ba? Nga nung kinahanglan nga maayo ang atong relasyon sa atong mga subordinates? Dili gyud ti kalumban. Hangtod nga mag-usab ka, Altea. Sensya siya kay di man niya masuhulan ng mga katabang. Sakto gud na sweldo gud. Sobra pa gani. Ambot ang sasunod niyang buhaton kay dili na magid siya mahitabo nga moduol siya nako. Di na siya muduol ni Mucho kay loyal man gani ni Ma'am Violeta ang mga katabang. Ikaw pa? Tingali moduol nimo. Ako? Lagro gid nga muduol siya nako, Cho. Og kun mahitabo gina. Sinyalis na nga matuman gid ay nako ang akong pangandoy nga musikat. Grabe ha. Lagi! Kay, nilagro magina kung muduol siya nako. Number 1 kaaway gud ko niya. Sangko sa langit ko na ang iyang kalagot nako. Bisag, wag ko siya niya. Ang mahimo niya, mao na lang gid ang pag-surrender sa iyang inahan. Mangayo pa sa ilo o mohangyo nga ibalik ang iyang cellphone. Anak gid jo. Kay, wa naman siya ilaing maduulan. Bimbo! Ay! Kaluod ni mo! Sorry, ma'am. Sorry kayo. Pahawa kay mo imong gisamutang bisit ka! Bisit ka kami sa gutsaon! Ang lugawa. Nabuwakan maginaku ang iyang naong. Kaluod, cute! Kaluod! Kaluod niya! Kaluod! Wagit ko sa atyo kay nakurat ngid ko. Katilikod ba ako? O kitsa ko'y magtuo nga muduol siya nako. Nagtalikod ko ato, ni duol siya. Maong nakalitan ko. Nabugwakan yun paglingi nako. Haplak yun siyang naong. Pagbantay-bantay na lang yun kay mapatay na gid kang mamaltian ning higayuna. Lugawa sa dimutyo eh. Agang, Di mo sungay ipapatay. kadaghan na gud ka nakasa niya. Mas daghan siya saan ako. Gawas pa yun. Aksidente man tanan akong saan niya. Pero iyang saan ako, tinuyo gud. Oo, no? Pero ang pangutana, nganong miduol man siya nimo? Kana mo'y pangutana nga nagtangag og dakong ganting salaping cash. Unsa di kay iyang tuyo nimo? Kana, Cho. Kana mo gyapon na pangutana nga nagtangag og dakong ganting salaping cash. Mugamit kay sa imong cellphone? Kana, Cho. Lain na sa ng pangutana nga nagtangag gihapon og dakong ganting salaping cash. Yabag man ka, Bimbo. Lisuray.
Yabag. Kay balik ni mo lisod ka tulit tukon. Mabitaw. Bitaw, seryoso ko. Oh, seryoso. Seryoso mo ko, Jo. Seryoso mo ko. Ay, ambot ni mo bimbo eh. Dili ka mo tubag kung nganong dito ka sa quarter ni Bimbo? Okay. Ako na mo tubag sa akong pangutana. Dito ka, aron mo gamit sa cellphone ni Bimbo. Kibaw naman day ka. Mangutana pagid ka. Tarong akong istorya, Altea, ha? Wa kay respeto. Ikaw, may respeto ba ka? Imong gi-invade ang akong privacy? Wa kay respeto na ako. Naibaw ka ba nga nung gisagpa na sa tika? Ha? Oh, nag-power tripping ka. Altea! Hala to na mo ang resita ni Ma'am Violino Nga sa kong bulsa, Jo. Pero unsa din ni? para high blood. Saka na sa dangyang dugo. Saan magod nga nagkatinubagay manggod siya ug sa iyang anak. Magditag bitaw ng Altia. Ma'am, lagi. Ay, sakti lagod ko, Jo. Pag maamra ko ako kung naasya sa akong atubangan, kalagod na siguro bihana. Ayaw lagi, ana. Jo, mula po sa tos butika, oh. Dito ra ko sa unahan mo, Park. Aw. Gikan din ni Jo, asam to. Mabayad pa tag tubig o kurente. Ah. Ano ka? Jo. Si Lance, ay, Oh, drama. Pinagkiskis pas cellphone niya. Sa kaniyang kastorya, no? oh, ang iyang uyab tingali. Unyag si Altia. Ha? Akong liputon siya. Mag-amping ako. Maminaw ko kinsay iyang kaistorya. Inalandyog ko. Ops, stop. Dinilang ko. Di ko na yung makita din eh. O madungog na tingalin ako ang iyang tingog. Agyan lagyan ng selos, babe. Mhm. Kinsa mo ko na si Altia mong dragon good ba? Lain naman kinari mo, uy. Wara si mong kumingking. Huh? Baby? I-video ti ka, B? Hoy, Bimbo. Ah, uy, girly. Uy. Nagasa ka. Kuan ka nang padungog panawag nityo. Nagkuyog, mamiyo niya. Kalit magkawagtang. Ay, taras at pangimagtiyo ay. Dapit puti ka. Aw! Tuwara di ay. Sige, girly, ha? Sige. Sulas ang girly, ay. Purnada nun akong pagka-detective da. Ang gago nga Bimbo ay. Cho! Naaramday ka din, Cho. Kontrabida ka sa kung nga plano ng Altia na. Kinahanglang maris appear ka sa Earth. Nagpatuon lang ko nga. Nawagtang ka aron kung makitaan kong Lance. Save ako. Imo to classmate ang middle nimo? Ako tong igso. Anak Tama. kita to ni Ninang Carol. Oh. Ni anak dito ni Carol Maride eh? Oh. Yeah. May nakuha ka ni Lance. Aw, kwan. Iyang gidinay si Altia, Cho. Sa iyang uyab. So, sakto ko. Nga iyang uyab iyang kaistorya. Oh, kung nagpustaan na ipata, daogon na ka. Tell me, how am I supposed to live without you? Now that I've been loving you so long, how am I supposed to live without you? And how am I supposed to carry on when all that I've been living for is gone? She's gone!
Uy, tay. Jo! Ganong ganahan man ka na ng mga karaang kanta nga taga bagong henerasyon man ka? Ha, Kwan? Ay, Kwan. Okay ba? Wa na gitaon ka makabantay na ako, no? Kay portigini mong imota, eh. Kanta-kanta. Bitaw? Ganahan gud kay kus mga lyrics sa mga karaang kanta, jo? Sisgan ko na, be. Ato, susunod na, eh. Lagkaw. Ano? Lagkaw. Sanang lagkaw, jo? Dito sa atong lagkaw, ana. Mga nag-title, ana? Oh. Sige, sa kong pamati, ana. Lagi. Pero, amin naman, jo, ganahan jo kong lyrics sa mga karaan, kay gikan Diyos kasing-kasing ba? Lahos kalag. Mura namin nagkagkaraang tao? Seryoso, bitaw ko, jo? Guwapo yung mga kanta sa inyong panahon. Oo, tinuod gina. Doot sa bukog. Makahilak sad ka usahay. Ayay. Murag naa kay hugot yo ay. Wawi, hugot kong taon. Kaya bitaw yung ingon bitaw nga, gikan sa kasing-kasing ang mga lyrics. Laos pod sa kalag, ingon nimo. Daw. Natural ra na nga matando sa tag-usahay. Pero, jo, Kwan, ganong ulitaw pa manggihapon ka hangtod nun? Yamat. Kuyawan naman tanim mo eh. Nigan yung dagpangtana eh. Huwag ka makapanagang sa. Si Awa ni mo eh. Gano'n lagi, jo, ha? Posible mang way magkagusto ni mo. Kay, kwapo sagud ka. Oo, way swerte. Gibasted ka, jo? Ika na sa nimo pangutana sa? Ingon magkaway swerte. Sa ito pa, waka sugda. Ay, kanta na. Gibasted ka. Paday nagkanta eh. Ha? Di stress, ito. Jo! Jo! Ay, kanta na. Jo! Iskan. Alam gawa. Lihay gida. Usbo na sa ding porma sa mga misitas, be. Para bago na sa pananaw sa mga mata sa mga amo. Kini, dire ni. Bimbo? Uy, ma'am. May sugo ka, ma'am? Wow. Bagong arrangement, ha? Para dili pool sa mata, ma'am. Okay raman ka, ma'am. Okay ra gyud. Kumao ka. Wag gyud ay masayop si Mike pagkuha nimo nga bagong hardinero. Nag-research naman sa kong mga idea sa internet, ma'am. Na may daghan, ma'am. So, di sa ganina ko mga original nga idea. But the fact nga nag-effort ka og research, nagpasabot lang nga seryoso ka sa imong trabaho. Salamat, ma'am. Wa kay plano mo padayon og eskwela sa college? Nagplano man, ma'am. Pero nipahuway lang sa koron, kay nitrabaho mo ko. Gusto kong makatabang una ni nanay. Taghanam good siya gimintain nga tambal. Pwede raman ka mo eskwela samtang nagtrabaho. Buntag og hapon ra baya kinahanglang bisbisan ang mga tanom. Eskwela na sunod semester, kay anugon kaayo. Sunod tuig na lang tingali, ma'am. Magtigom sa ko. Ako ra may mubayad sa imong tuition. Ha? Ako, ma'am. Uy. Dili lang ko ni mo offeran nga pa-eskwelahon nagbalik. Ako nga nagsigig hangyo ni mo nga mobalik pag-eskwela. Wa gyud nimo tugti. Anak ko ni mo, mami. How come makining laing tao nga way labot nimo mao imong gi-offeran nga pa-eskwelahon? Asa man ang ustisya, anak, mami? Asa man? Ngano? Musugot ka kung i-enroll ti ka sa eskwelahan din eh? Why not? Basta maka-eskwela lang ko balik. Okay. Karong sunod semester, i-enroll ta mong duha ni Bimbo. Lagi, Jo. Lain na lagi sa kong gibati kay naglalis man sila sa kong katabangan. Pero wanay nahimos Althea kay di man sad siya i-enroll ni Ma'am Violeta kung dili kaming duha. Mayo noon nga maka-eskwela na ka ugwa pa kay gasto. Unya, Jo. Doon na bugyod ko na ko'y additional sweldo isip bodyguard ni Althea. Haya. Yahay ka, mahimong bodyguard ng bayhana, Jo. Karon pa lang gani, gialimutan naman ko. Pasensya nga nangutan ako ini, ma'am. Nabala ka naman ko ni Ma'am Althea nga ma-expose na sad sa gawas.
Murag dili man igo nga si Bimbura ang iyang bodyguard, ma'am. Salamat sa imong concern, Mike. Pero, layo na sa peligro si Althea. Nasettle na nako ang mga tao nga gusto mo harm niya. Oh. Doon na gid ay mga tao nga gustong muhimog dautan niya, ma'am. Oh. Nakabangga niya sa usa ka mga tapok-tapok sa mga spoiled kids nga nagikan sa mga rich and influential family sa syudad. Wa ko'y choice. Gawa sa pagpaundang niya ug sa pagdani atini. Grabe, no? Mupatay gid sila? Simpleng away lang? Wa ko'y pagtuo nga mo patay gid sila. Tingali, gipakita lang gid nila ni Althea unsa silang kagamhanan. O sigurado na gid ka, ma'am, nga safe na siya? Sigurado na, Mike. Sige lang, ma'am. Kining doon na rasado niya ako yung mga tao nga itap para motabang og bantay ni Ma'am Althea kung musugod ang klase. Wa kay salig ni Bimbo? Mas maay mga nang doon ay backup, ma'am. Di lang ta magsaba ni Ma'am Althea. Kaya tingalhin og di na siya komportable ba sa mga panglihok-lihok. Salamat, Mike. Sultihin lang unya ko pala atong i-budget ang mga tawhana. Ayaw, ma'am. Ako ra na, ma'am. Ayaw nagka-problema, anak. Sunod si Mana, magsugod na ang klase. Timan ito ang ako mga gisulti nimo. Og ayaw i-underestimate ang mga tao din sa probinsya. Kaya tingali bayag nakalusot ka sa mga tao sa syudad. Pero dinhi, dili na. Mao nga pagtarong na gyud. Og ayaw dada ang imong pagkaarogante. Labaw sa tanan, ayaw ipanghambog ang imong pagkamundragon. Wa na kaya insulti, ma'am? Kaya mo pahuay na ko. Wa na. Og timan igud ang tanan akong gisulti. Lagi. Balik-balik man, eh. Huh. Ay. At last, nabalik na gid ang akong phone. Tawagan ako si Lance. Ako siyang inform nga schoolmate na unya mi. Hello? Kinsa man to? Ang iyang girlfriend? Sige pa rin sila. Ang number ni Lance. Siya na kani or ang girl? Dili lang ako tubagman. Bullshit. Wala ka kung tangig tawag ay. Na message. Hey, si Lance ni. Please answer the phone. Si Lance na gidi ay. Ako na lang tawagan. Mayong pagbuminaw sa Lex Pino. Hindi kang babayhana ka, no? Bullshit! Na-trap ko da! Asa ba di ka si Lance? Gano ang girl man ang nagupot sa iyong cellphone? Bisit! O na to, ha? Ayaw ibuwag ang imong pananaw ni Ma'am Althea. Nasi mo mga kamot ang iyang seguridad ug kaluwasan. Kaya mo sila ng pagkasuldiha, Chuy. Muram si kong taga FBI, na? Basta, imong responsibilidad si Ma'am Althea. Sa ato pa, di na ko maminaw sa leksyon, Cho. Kay magsiki na lang kong tutok niya. Ano masigim sa kag... Hindi ka maminaw leksyon. O sabi gamit sa imong pag-eskwela. Ingon man ka nga, di gyud na ko ibuwag sa kong mga mata si Althea. Siyempre, magsige raw niya kong tutok ana niya. Ang kuyaw ana, Cho, kung ma-inlove na noon ko niya, kadugayan. O... Joke, Joy! Ha? Bisan joke. Ayaw na naus ba? Okay, Cho. Sorry, Cho.
Basta mo na to, ha? Mao na to, ha? Leksyon o ang pagbantay ragid ni Ma'am Altia ang imong atimanon. Sa ato ba, Tyo? Di na di ko pwede sa mga extracurricular? Dili na. Gawas kon gi-require. Hinumdumi. Sakto ka sa sweldo o gibayra na ni Ma'am Violeta ang imong whole tuition fee. Okay, Tyo. Ako na lang dawaton ang kamatuoran nga may bugti ang tanan. That's good. Maayo. Very good. Sige na. Mubalik na ako sa kong quarter. Okay, Katog Tyo. na. O, Tyo. Panira na. Oh. Ay. Doon na ginihugot si Tiyo. Strong kay ganina. Pag-ingon ako nga, tingalig ma-in love ko kadugayan ni Altia. Dili siya gusto nga maparehas ko niya. Bye, Ma'am! Bye-bye. Amping mo. Ato na mi, Ma'am. Joe! Oh, sige. Pagamping. Nangakong gitugo ni mo, ha? Noted, Joe. Bantay bitaw. Ato na ta, Ma'am. Pa-music ta, Ma'am, ha? Reply. Silence means yes. Yung sa'yo, ganahan yung mga music, Ma'am. Ayaw na ko kung i-apil-apil. Wak ko'y pakiyon sa imong i-play diha. Oh, okay. Ako'y bala. Sa muka ng imong music, uy. Patya na ko na. Bila ko guwa na kay Paki sa kong i-play mo. Unsa man? Dili na nimo patyon? Okay. Patyo na ko, Mami. Sukuan yoy. So, mauni ang National College. Pasado lang. Niasad ka si Lance karon. Same kami og schedule. Classmates kami. Ayaw na pag liraw-liraw, Ma'am. Ato na ta sa itong classroom. Ayaw pagtupad na ko, ha? Sa ako na kang luyo. Unyag magpaluyo ko nino. Tatuod ko sa itong classroom. Oh. Okay, Ma'am. This is our room. You may now enter. Oh. Hi, classmates! Sorry, girls, ha? Sorry. Dihara ka. Mangita na ko glaing sita. Di, pwede, Ma'am. Ang instruction ni Ma'am Violeta nga tupad tagling kuranan. Dire na mi, girls, ha? Vacant time na to. Ato to sa kantin, Ma'am, para makasnacks ka. Ganun mo magyugong makakita ni Lance. Maybe sa amo next subject classmate namin. Ma'am, ato tag kantin na. Or maybe, makita na mo sa kantin si Lance. Ma'am. Okay. Asa man dapita ang kantin? Bisit ba ya, uy? Nga nang popular man kayo ning ungguya? Mga ihasa di mga tao din hida. Wali noon, probinsya manggod. Doon na lang makamaong kanta, mura nagsikin sa nga superstar. Mga ignorante. Pero on the other hand, mas maayosat nga nabisi siya sa mga ignorante niyang mga fans kunuhay. At least makapahuway ko sa iyang annoying presence. Ikaw na bahala sa akong food. Oh. Sure, babe. Bake ko na niya. Para sure mo.
Layo ra ang table nga naa, Uncle. Og for sure, anhi mo agi si Lance. Imong drinks mo. Miss, baka custard cake na? Nakita ka din nga kuyog niya yung girlfriend, ma'am. Ma'am, first day of school nun, ha? Ay, kalimot. Dili ko bata, ha? Niremind ko. Sulti pa ron. Idukdok ko ginibutilya si mong Huh? Oh. Unsa man mo? Nganong ni tanaw man mo? Ma'am, ma'am. Oh, unsa man? Ma'am, patuo lagi taon, ma'am. Everybody paminaw mo. If you think boyfriend na ako ni siya, nasayop mo. Ako rin ni siyang bodyguard. Hardinero ni siya sa mansyon sa mga Mondragon. That is for your information aron dili na mo mag-speculate. So, ikaw si Althea Mondragon? Oh, ako. Ma'am. Babe! Guys, paminaw mo! Hindi siya si Althea Mondragon? Gusto mo ilog ni Lance? How dare you! Yes! I dare you! Ma'am. Mabauli ka ng sa mansyon, ma'am. Ayaw ko guniti, ha? Kuan magod ka rin. Buhi ilagi ko! Babe! Manggawas na din na. Kasi magawas! You think nahadlok pa na niya? Ay, pamuli na mo, bro. Pamuli na mo. Tana, ma'am. Mamauli na. Buhi ilagi ko! Unsa ba? Di ka buhian, ma'am. Sahat na. Bo! Bo! Mondragon! Bo! Ayaw na paminawa nila, ma'am. Ayaw na sila paminawa. Tana. Diya ka. Bisit ka! Sudlan yung pihana, eh. Bullshit ka? Ha? Bullshit ka? Animal ka? Ha? Bullshit ka! Aray! O, sige lang kagaray, ha? Sige lang kagaray! Ma'am, sakit na kayo! Muara mo na makasinit do, ha? Madisgrasya mo kita ini ba? Hindi ka buhunong! I don't care! Bisit ka! I don't care! Gilbitaw ka ron! Hilabtanon kang dako! Ikaw nagisilduhan ka lang, ha? Wa kay labot ako! Normal, bitin mo yung pehana. Animal ka! Bisit ka! Sakit na kayo mo, ha? Di ka rin buhunong, ma'am! Ibangga ka ni sakyanan sa lupi! Kita ka ng lupi sonahan! Ibangga ko magini! Ug sunda ang lain pang sumpay ning sugilanon na sinuwat ni Bibi Omega Flores. Kataton po ang langit. Ug salamat tayo no, sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.